Governor Uwaminal nagpahigayon og coordination meeting alang sa umaabot nga pagbugas sa Panguil Bay Bridge ug pagdeklara sa Misamis Occidental nga insurgency-free province. May report si Glenn Ray Aruluna. Gipahigayon adtong nagalabay nga adlaw ang usa ka coordination meeting nga kauban ang mga focal person gikan sa provincial government sa Misamis Occidental ug ang mga opisyal sa Tangub City aron gatapuson ang mga plano alang sa umaabot nga inauguration ceremony sa Panguil Bay Bridge. Ang mga kalihukan dili lamang usa ka makasaysayan apan nagsaulog usab sa deklarasyon sa Misamis Occidental isip nga insurgency free nga probinsya. Ang meeting naglakip sa detalyadong pagplano sa mga aktibidad o koordinasyon sa mga ahensya aron nga masiguro og hapsay nga pagpatuman sa maong inaugurasyon. Sa giingong kalihukan, ang Panguil Bay Bridge gaboy usa sa mga labing taas og pinakadakong proyekto sa rehiyon. Ipakita ang mga kaayuhan ini nga magpalig-on sa transportasyon og ekonomiya sa probinsya sa Misamis Occidental ug Lanao del Norte. Ang pagdeklara sa Misamis Occidental isip nga insurgency free usa ka dako nga kalampusan alang sa probinsya, nagpakita nga usa kini ka lugar nga malinawon og luwas para sa katawhan. Nasayran nga mismo si Presidente Bongbong Marcos Jr. mo'y mangulo sa maong duha ka mga dagkoong kalihukan dinhi sa probinsya. Kung atong minumduman, si Governor Henry S. Uwaminal nagpatawag sa mga department heads sa probinsya aron sa pagpangandam sa usa ka sunod-sunod nga importante nga kalihukan sa probinsya. Lakip na ang gipaabot nga inauguration sa Panguil Bay Bridge. Ang deklarasyon sa probinsya isip nga insurgency free og ang umaabot nga State of the Province address kon SOPA. Tuyo nini nga mga meeting aron nga masiguro ang hapsay nga pagpahigayon sa mga kalihukan, labi na nga adunay dinapit nga mga bisita gikan sa national government dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Alang sa Uzams Today, kini si Glenn Ray Aruluna. Salamat, Glenn.